Asa naman to kung tibak diri, oy? Kato akong suoton, kipresko kayo to suoton. Ma! Asa naman akong tibak diri, ma? Ampun di mo, oy! Lain po ako musakot anang imong tibak. Hinabtan na punto ba? Kanigit siguro hindi na sang nilabot sa akong Durabox diri, mga panty na kong gipangkawat na pod. Wala dyo diri, oh? Karon ka. Hindi dangas! Asa kong panty mo? Sige mo isuot akong tibak, ma! Asa ka? Ang akong tibak, imo sa kong isuot! Hoy, usa ko tolmo sa ka mo na balay kawatan. Sabi, check na ko imong Ay tibak. ay ko sige bilit di naa. Hoy. Turarang mo to kay ning gawas sa tiguang na lakaw kay gabi buot. Wa ba kay panty? Mga wala ka mga panty na kong hilabot na sa akong Durabox. Ikaw na mong sulod-sulod dira sa akong kwarto kon. Usa ba to di ba sa kay kwarta? Uy Gabi. kapalit. Ay ko gura. I-check na ko Ayaw sa ba. Turang Ano di mga patsik sa mong panty? kabasa sa mo di na ba sige may kapapalim na kong lato diha. Bili Check pa din na. Check lang na ko imong panty. Ano ba kasulod sa inyo din na Basta balay. ulol grento akong tibak. Hala, nara akong tibak. Ngano ni suot na ni mo na? Kubuan ako. Kubuan ako. Kubuan. Ay! Kubuan. Nakita ko lubot. Kubuan niya akong tibak na paborito ka